haligi lang gyapon. Paglarga na haligi. Karon, haligi lang gyapon. Magpahakot ka kung baton. Sa may gilanto-lanto ni bay agta nga. Naabot na din siya diya. Gikan man nagsiman maka ni. Sakit pa lang kan ulo. Bay. Uy, bay. Say plano ni mo ani mong balay bay. Ay gaglanto-lanto lagi bay. Angad-angad lagi ko balay bay kay nagplano ko nga akong ipatiwas. Magpahakot kung bato bay. Karon dayon gina. Karon dayon. Kung karon og na koy makitaan nga mga bata magpahakot. Karis ako bay kay ako tong apason kong mga anak ako tong bato ha. Sige bay sot. Wata din akong anak kay ako tong parion. Matay. Paitan mo tay kwarta eh. Saan lang gato kong kacharte si Ibana? Kalau ka-like ni Ibana. Ibana Junisha. Saan lang ka Saan? Pag ikikwartaan hindi. Uy, Saan? Uy, pa, unsa man ba? Sa man kay kwarta wala. Wala. Kabalo na siya nga tay kwarta. Ug na po kay kwarta di ko magayang-hayang dire. Asa naman magawa nga sa tikyong kay ito'y magpakot bato dito tong silingan na tong asiman. Ayos. Nandi magpahakot og bato pa. Atuon to na ako si Manoy Tikyong. Nara ba tuwan sa ilang insik og kitipay nagduwag email. Anak ko sa tuwan pa ha. Sige. Kana. Manoy. Manoy. Yawa di minaw naog tikling ay siguro email. Kana. Kana yun. Kana. No. Sa lalagyan. Kana. Sabi. Huwag ka na tayo na yawa ka. Hindi yan ako tawag ni mo. Ganihar ko sig tawag ni mo, wag ka na minaw. Ano na siya? Duwa tag email. Duwag email, ganihar ko sig tawag ni mo, wag ka na minaw. Saan gid ay tuyo nimo? Do. Kagdag babalo. Palo. Kapuliong ka papa kay nay magpahakot og bato. Basi asa man daw imong kauban silang insik og sikuan. Tipay kay basi manghakot og bato. Wa dire ay kay nagpatuli man to gahapon. Isa man nagpahakot og bato ha? Katong siman nga silingan nato ba kato si Tio Agtang. Pahakot na po ng tiyo anak. Kasan na ba kayo na siya? Unsa may gidugaya nimo? Mga na ta kay usa ang bato magdako na sa lawas at tumawar na. Tara, kapadako magkala sa lawas. Sikag email nga mura naglawas mo bretik. Wala mo dako man ikad sa kuha. Pa, Tay! pa, Tay! tay. La natug man eh. Kaon tanin mo natug man eh. Sige. Pa, Tay! Yapon. kaya po kaon. Ay, mahanak eh. Dili pita. Tara, kung nang kao dong. Ano Ito man. Tingag Ay. Say batig now. Ay, wala. Wala, tay. Ito naman may bato pa. Ang kadugay ba ninyo nga nakatuog na lang kog pinaabot dire? Si Tikyong pa eh. Dugayan kayo, sigduag email. Ngayon. Duwa pa yung email. Kay, na-practice ta. Pero makasunta sa tournament ba ka nang 1 million ang daog ba? 1 million. Ala sige. Panglakaw na may mo pag-away. Pangako to mo bato to. Kaya, mga ko tumig bato. Ay, sabi tayo. Ano yung pala sa Siman? Mo dyan. Balay mo ni COVID. Ano kayo mapakakot ano sa Siman? Ano balik? Buntag, tiyo. Good morning, Tiyo. Kamoy anak ni Sutsot. Tiyo. Kami ang anak ni kanang Tikignaw nga si Sutsut. Kinamagwangan, tiyo. Katong gwapo ba? Ako ang manghod niya, Tiyo. Itong pinaka-cute sa gawanon ba? Ikaw dahil si Tikyong. Nya, ikaw suwang. O, Tiyo. Nya, tagpila mang sako sa bato, Tiyo. Aw, dong. Tag-J's nung sako, dong. Matay. Kabarato po ng G's, Tiyo. Nya. Kanang manoy Tikyong nimo. Kadaog ka na sa bato. Nga kadaot, anak. Mura naman nagtikling. Sa tikling, tiyo. Yabag. Wag kita ane. Abs. Mura mo gagawin kaon, mura mo gagtakla. Ano sige, sige mo? Ano sige? Ano man? Takot, anak. Tarong nga ginag sabot ka. Maulig.
Ganihara po kasumbagan na kaya ako yung makasumbagan na. Kaniyang gusok, bundog na siya lubot. Good. Ha. Tiyo, di na madag. Hangyo, tiyo. Silag 20. Ang gikan kasiman. Dili lagi. Kang daota ka. Supakiro kay ka. Mura ba ka daog saksako. Di daog ning nawasa. Unsa man sumang? Dayo tang ako ani. Grabon eh. Ori, grabon kayo. Pugi ko kay kasuk maguna ko. Pugan ka, pugi ko. Pugan sige, pugan. Pugi ko ba? Nandiyan akong pugo mo. Pugan mo ka. Pugi ba? Kay na niya ko ano. Tiyo ano? Pete ginaras ko ah. Nihar ka? Ayo. Ay, kuan na kayo. Tinakas ko Wala ara. mo ko'y kwarta, ikaw kwarta na. Na. Kasi din natakot na. Ay di, bitaw dong ay. Nag-30 tang sako na kumidyar ako. Ana ba, sunod gani, magtinarong. Eh, maigo ka sa kumos kumanap, kuyapan niyo ka. Ah, sige dong, magkuha sa kwartadaan dong ha eh. Para bayad na ako sa inyo. A few moments later. Aray, nung tanga kwartada mo. Run. Di na ni kanang nagundang. A few moments later. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? What's up, yo? What's up mga ka-James Sub? Loading kayo. Welcome to our new video from Jinsub TV, guys. So, it's time to shout out now. Shout out kay Rang Tiger, El Tiger, shout out kay Kat De Leon, shout out kay Mark John Helbuina, aka Tokmol. Yan, shout out kay... Wait sa guys. Shout out kay Fihi Soltura sa Bandal Opol. Shout out kay Francis Opol. Yan, shout out kay Laika Kaitom sa Bandal. Ug sa akong igagaw, mga igagaw dira guys. So, thank you. Shoutout na kang Jose Maricolot. Shoutout kang Chiralyn Sidro. Shoutout kang Marian Masangke. Shoutout kang Jaquilo Dumuran. Shoutout kang Joel Gonzaga. Shoutout kang Kachi Motovlog. Shoutout kay Grace Pirales. Shoutout kang Saikis Naunon. Shoutout kang Charles Wayne. Shoutout kang Nilo Mandas. Shoutout LC. Shoutout Boy Batanggala. Shoutout Jamna Bayato. Shoutout Rosalyn Dihak. Shoutout Jenny Sinadhan. Shoutout Sophie Sabas. Shoutout Andren. Shoutout Chinchin sa Bandal. Shoutout Zid Pacanya. Rodney Arnaiz. Shoutout Mark John. Shoutout Donewin Carlos. Shoutout sa ko kang Marco Viajero. Bro. Shoutout kang Glenn Dorista. Shoutout Angela Pasenyo. Shoutout kang Marian Pipito. Shoutout kang Gingging Sinubuhan. Shoutout kang Jomar Ihorango. Shoutout kang Biran Family. Dumuran Family. Sinadhan Family. Shoutout kang Joanna Marisidto. Shoutout kang Jacqueline. Shoutout kang Idiners Orandom. Shoutout kang Ginalyn Orsal. Shoutout kang Pitogo Pamilya. Shoutout kang Richard Layaog. Shoutout kang Jeremy Layaog. O kang aka Tokmol. Thank you. Shout out sa sila ng pamilya. So guys. Shout out kang Wendy Togo, kang Loren Escalanderan, kang Jojo Minis, o kang Kuya Andrin. So, ka sa kwanday sa Kitogo pamilya. So, mauna na talaga guys. So, don't forget to like, share, and subscribe. uyog ang kampana. And comment para ma-shout out mo. Comment lang sa video para Sakto na, ma-shoutout. Oh!